Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello mga kalablo! Welcome sa mong channel. Ako di si Ala Magatod. Kalingawan kaninyong tanan. Ako dahil si Jess, ang tabachiche, nga dili ka parang mo kiay. Ug ako si Lynn, ang single mother nga di gyud mo surrender. Okay mga kalablo, karon makalablo ang buhaton is magmukbang ni og mais. Dayon, last na may challenge nga kinahanglan magkaon nga dili ta mamilok. Like that. Kay kung kinsa to ang tinadaghanan nga masayop nga nagkaon nga sigig pamilok, na siya punishment, siya mo inom og sabaw sa mais nga gibutangan na mo og sili. So halang kayo ni mga kalablab. Oh no! Okay mga kalablab, amo nang sugdan ang pagpangaon sa mais. So mga kalablab, mangaon ta ninyo sinunad nga mais. Mga kalablab, ako di pasalamatan ang tag-iyaan ng mais karon among gikaon. Si Tatay Bino. Tatay Bino, salamat kayo sa imong anagon nga imong gihatag namo din amo ni karong giluto, din nakakaon kami gyud. Salamat So, kayo. Tatay Bino, thank you kayo. Thank you. Dayon, magpa-shoutout si Inday Silin nga tiglungag na kuno siya karon sa ilaha. Dayon, Inday Eden Interquats sa pagdalaan ng mais. Thank you kayo, Day. I love you. thank you Day din. Sa uban mo maigsoon diya nga si Inday Marian. Salamat kayo sa inyong inagon ha. Thank you. Na-appreciate din namo ang inyong kaayo. Salamat kayo ha. Thank you so much. Sa imong partner, Tatay Pino. Thank you kayo kay kamo gid ani namugas. Okay dama, nakakaon nami karon. Hop, Tatay Pino, makatabang mig pananggi dia. Pakabuk-bugoy. Beleng. Si Manoy Jim o si Iman. Hello, Iman. Jim. So, tanan sa pamilya dito lang daw sa probinsya. Hi. Hello ninyo mga binalanggan ng mong pamilya. Okay mga kalablob, humanamig kaon si Bearin, wala pa. Mana ka Bearin? Mana. So, nakita niyo mga kalablob nyo kung sa kalimpyo, naimo na gud siyang pakaw. Pakaw na gyud, pakaw. So mga kalablob, magkita sa inyo nga naami challenge nga kinalan mo kaon nga dili mamilok. Mamilok. Dili Once gani mamilok, Okay, gani ay. siya niya, dagan kayo sang sayop. Kapila siya magkaon, kapila po siya mamilok, na ay punishment, makainom siya og sabaw sa sinunad nga gibutangan na mong sili. Yahoo! Okay mga kalabla, sili. ato na sugdan. Pwede na ma? Pwede na ma? Ready na. Kung ready mo duha, ato inon nga, ready na. Yeah. Ready na! Yes, boss ba? Ready na! Okay! Fight! So, ang kalabla, witness mo sa kong mata ha. Tutukin yung taman. Okay. Kung sa ko ka-cute magkaon, aning sinunad. Yeah. Time, start, now. Pause na pa. Kailangan kadura ha, sa usa ka buo, kadura ka masayop kay kung masayop ka kadua pa inon ka ana ha. Lisod kayo, makalabla halang kayo kung mata. Yeah. Da, Yeah. Yeah. round Last 2. chance. Round 2. Last Last chance chance. na, Oh, yeah. last chance. Yeah. Ito nga mo kung natukan. Tubig. Da, Yeah. hindi na ko ipasigal gulong mata sa pakyat niya. Yeah. Di mailan ka? Di ka mailan? Alam. Ikadua pa kay, apa man mahulog tugdan man na.
kaog me. Kinahanglan ka usa ka duha ra masayop. Bati, aba. Sige kita Pildi naman. Pildi naman lagi ko. Ikaw, Terlen. Sige, ako. Okay, si Terlen sa. Mara, ikaw matasunod dapat. Si Ana man. Si Terlen sa. Sige, ako na lang. Nagtigom ni kusog. Nagtigom kusog. Ikaw, Belen. Ay, kung katangin ninyo. Sige. Okay. Ready? Set, go! Tanawa, ging matalablab. Tanawa. Dito sa kamera, tanawa. Ay, naku, tanong. Kaya kan sa tas kamera? Mana de Belen, pa-cute pa Belen. Tatay Bina, tanawa imong mais gikaon sa imong anak. Mura, jog iro ka tong namahit ba? Ako makainom man. Grabe, dili ko na mamilo. Kusaon ka, na? Oh, makalablab sili ay. Oh. So ako makainom man. Lablab, tanawa, lablab kay murag namilok na gito. Binuang mga Belen. Lagi na nakatawa. Last chance na. Kinahanglan di mo sa ginanimo sa ka mamilok. Gamay na lang, Okay. gamay na lang antos. Kay sinablab gid nimo sa ginamon. Okay. Yeah. Okay. Tanawa lablab. Wala ala ka di wala ka di. Ko ba wala gid mo pila ka. So, pildi Japon ko makalablab daog si Bay Arlen. Ikaw na lablab. Marawan ni mo paulay man ka maragatigam kini siya kusog ba. Kada lang gagawin. Lapilion pa dyan yung balagsang. Awa, mga kalablab ganahan sa ni kay galong distance. No, mabutan ni maisa. Kaya ni follow sa atong Social protocol. distancing. Kaya ako na pod. Sige, sige. Ready, set, it! Lagi sa kusikan man na nimo. Pero ba't pwede usikan? Nasuko sila. Cute! Oo. Ang galingan sa bato. Oo. Wala. Muragig makina. Kabayar din ako mo magaling. Labinuan naman na yung lablab. Pilo kay! Na! Pilo! Pilpili Japon. Limpiwas yung lagi. Yung mga bailin. Nakuha mga kalablab ay. Pero mga kalablab ako ramat ang gituyo. Kaya ako man na sila mga palangga. Kaya kabalo man ko. Haters na sila sa mga sili. Kaya ang sili, mao ni akong paborito. Oh, kanon pa nina ka. So ako may inab. Oh no! Kaya kanong mo tamo pabilib. Daan pa dyan ko halang dyan. Basta sili. Oh no! Kala nga ato, oy. Ang mga kalabla, saksi mo ako pildi. Ako pinagilak, ako pagkipagkag sili. Alam na ko mga kalabla, kaya ako may pildi. Hala? May kalamia, kay naidurin. Hala? Kasog-kasog ma. Thank you kayo mga kalabla for watching. Hope nga nalingaw mo sa amuang mga kabuang. Then, mag-shoutout na ta. Okay, shoutout ang ato mga kalabla. Shoutout kay Melin0109 Vlog. Hello, Manang. Hi, Manang. Na-miss ni mo ne? Padadaan ka diha? Dubai? Si, isa ba? Inday? I-package lang. Inday Asal? Hindi, Esel from Bohol. Okay, hello. Michelle P. Vlog sa Itilanga. Then, Shout si- out. And Tumada. Hi. Hello. Hello, sis.
Magmukbang taan ni Puhon. Magkita-kits tayo. Then, Mark Trabasas. Hello, Hi, Kap. Hi, Kap. Kami na po yung nagmukbang ka. Nagpaka, pinanag yung mga mo sinunad. Okay. 73 KZ! Chanding! Hi. Hope makakita ka ni. Pamiss gid ni mo ni. Okay. Lalo lang ka na mo des Manila. O sa tanan mga kalablav nga nagsuporta sa amo ang channel always nga nagmahal ka namo ni Love Love Jazz. Thank you. Thank you kayo ninyo